One TV Patrol. Padayon sa mga balita sa One TV Patrol. PNP Maritime Group mas gipahugtan pa ang kampanya batok illegal nga panagat. Mas gipahugtan pa sa Philippine National Police PNP Maritime Group ang ilang operasyon batok sa mga illegal nga matang sa panagat aron maprotektahan ang kadagatan o ang panginabuhian sa mga lokal nga mananagat. Sa baguhay lang nga operasyon, malampusong na kumpiskar sa mga otoridad ang mga kagamitan sa sanggab dito sa Bahia nga sakop sa Barangay Sinusa. Nasaran nga ang mga tag-iyan ining maong mga kahimanan, mga residente sa Barangay Pulot. Ang paggamit sa sanggab giisip nga illegal tungod sa paggamit nini og pinong pukot o fine mesh net. Tungod nini bisan ang mga gagmayng isda o similya o pispis maapil og bira ug mao hinungdal sa pagkunhod sa supply sa isda sa maong dapit. Ang mga nalambigit magatubang og kasong kalapasan sa Section 93 o Use of Fine Mesh Net sa Republic Act 10654 o ang balaod nga nag-amendar sa Philippine Fisheries Code. Dugang o daghan ng mga lehitimong mananagat ang nagpahungaw sa ilang reklamo tungod kay naapektuhan na ang ilang inadlaw nga kuha. Matod sa PNP Maritime, padayon ang ilang hugot nga pagbantay tungod kay bisan pa man kon sakit alang sa uban, kinahanglan nga ipatuman ang balaod alang sa kaayuhan sa kinaihan ug sa kinatibuk ang komunidad. One TV Patrol. One TV Patrol. One TV Patrol. One TV Patrol.